Ice? Wow, pogi. Si daw ba, pogi daw ba? Kabang yung buhok guys, oh. Hello guys, what's up, what's up? It's your boy Aritoy, yeah. Meron guys, kaming lakaw mi. Tumi og Rosebell. Kaya magkita mi nila paring Luben and LJ. Imurilo, imugidala imurilo. Ay wala, nalimutan. Oh, torta. Balikon sinako to kurilo ri ay. Okay, kuha na ako kurilo. So ano yung nalimutan no? Naran charger oh. So unsa may kuan dito? Address. Korean mo to sa Roseville. So alright guys, madto na mi sa Roseville sa may K-Town. Dito daw mi magkita sa may Kananan. Barbecue and hot pot din mo atuan guys. And ang travel time is 50 minutes. So yeah, kita lang tayo dito guys pag maabot na mi. Hello guys, naabot na mi. Naano mi sa Roseville. Pero wala mi dito, mi diretso sa may Kananan guys. Nihapit sa mi dire sa may outlet store nila kay dire daw mi magkita nilang Luben o ni LJ. Kay dool ra man po dire ang kuan god. Ang Kananan. Ingon nila kay mag-suroy-suroy sa daw mi sa sulod. Pero amo sa ning paaboton nga mamata niya mo ang busing sa likod kay natulog man. O nga ko ang isa ka busing oh, chill ra kayo. Ron guys, kinigawas ko sa sasakyan na no. Kaya ni-chat na si Luben, naabot na daw sila. And li ko dire para makitaan ko nila ba. Maglakaw-lakaw. O din na hitsura dire guys oh. Kaya yung pangalan guys oh. Westfield. Asa man sila dapita ni ha. Tawagan ako sila sulay. Nasa mo sa tubangan. Ara si ano, paring Luben guys oh. Ha. Kami diri sa kwan pre, banda sa may Crate and Barrel. Ah. Dami sa luyo na banda. Ah, Asin. may mayog. Kita lang ta sulod. Dihala ka, naman ka na mo. Sige sige. Musta man yung biyahe, dali ra? Maayo raman, okay raman ang dalan, smooth ra. Busy kayong kuhan sa Roseville, no? Oh, diri na dapit sa dool, busy na siya. Tama na nakita na ko electric kuhan ang charging. Ah. Lagi dahil mas tubangan. Pero dili yung mga mula itong na... Dili ni mga molde ay. Tayo po na sinap sa ikat. Kaya mo atuan. Galeria bitaw mo ang gibutang. Westfield Galleria. Banda? Galeria naman na siya, pre. So walay Westfield Galleria ra pud siya. Mga tuon. Sige sige. Ano mo sa Crate and Barrel? Nakagawa sa charging ka? Oh, ako dire. Taram day oh. Tara sila guys, nagkita ra gid mi. Kumusta bre? Kira. Uroy, 2 minutes from Galleria Mall. Mau ba? 2 minutes sa kayon. Sa kayo, 2 minutes. Oh, sa kayon. Naroon mo di ang galeria mo? Oh, kana ra. Katunay swimming pool? Murag katong buwan. 5 minutes walk. Nalakaw na ito. Hindi naman ba yun? Mabalino na natong kuhan. Hindi to mong good. Basin puno pong parking. Doon. Naarami diri nga park oh. Kamu di aham naka park? Dito at bang. Bangan gid ay mi. Kani may ako bangin siguro. Ambot lang ka akin. Nordstrom. Saan na lang baligyan Nordstrom de? Mga ano, mga social. Bila ko mga outdoor. Mga Louis Vuitton. Shopping na rin. Shopping ha. Window shopping.
Oh, yeah. Mo dapit ka park. Oh, diri asa naman bis dyan. Ato ra dayo. Yes. Hello, baby. Sige, aluta na mo, mabot kadimao baka aluta na. Nice Hug. here. Bless. Bless. Nakuha pa siya oh. Naulo na ulaw-ulaw pa siya, ulaw-ulaw. Bless dito Ikaw lubin. may nagalutan eh? Oh. Ah, okay ra. Gasige ra brog pangita ninyo. High five. Sarading sa kanan ay. Dali lang siya. Kwaon ako to yan truly. What, oh? Oo. Ah. What happened to your nose? There's a big kubo. Oh. Booger. Sige, sige. So moro ni siya nga mall. Kato yung gingo nga galeriya. Yan itong lakaw layo di ay. Dari weekend pre. Dahil Pilipino diri di ay. Roseville, grabe. Grabe. No ba? Dili ni siya outlet pre. Dili. Ay, okay, okay. Mas mas nindot yung dito doon sa mga outlet sa Bakabil. Dako kayo pre. Asa ra bita? Bakabil. Na yung outlet na doon na North Face lang ka. Oh, North Face. Bakabil? Oh, Bakabil. Dapat sa mo disto na? Doon sa mga. Doon ka na siya mga kuhaan siguro. 30 minutes or 40 mga nana siguro. Mga 30 siguro pre. Bakabil? Oye. Usa? Ano? Asa man Dako bita? kayo to pre. Mas purag dublihon kung dito sa mga. Oh? Pulso. Bakabil? Pila ka minutes rin sa inyo pre? 30? Ano? 30 minutes? Mga mahalon mo magamit diri no? Mura man ni na misis no? Nami sulod sa North Face guys. Li rami guys. Tambal sa mata ba? Nice kaya mga shoes oh. Say hi. Di na siya mag-ihog yan. Ha? Di na siya mag-ihog yan. Ting luhaga eh. Tapon ay. Aha, yung huli. Uy, Like to play in the playground? Oh, Dahil di surab yan na ning baratahon bi oy. Yay! Take off your shoes. so napo day sila ko yo kaning playing area. Ah, Kaiser din nagkunan niyo. Sponsored. Sponsored by Carsi Permanente. Kaiser guys is kuan na siya, hospital na siya diri sa California. And first time pa rin mo diri sa kuan guys sa Roseville. Karon pa may nakaanggi diri nga tindahan. Sulod tag kuan, sulod tag Uniqlo. Tara. Hindot po na tila kot. Tag 39.90. Nice po niyo. Or sa dry fit nga pulo ba? Angay man isuot ka nani man ba suoton ka na mag golf. Nani nga tila no? Pangitan ako katong t-shirt nila. Dito mo sa bangan. Short sleeve t-shirt. Ano niyo? Nice po niyo. Kato mo guro na ilahang kuhan. Gitawag ng oversize. Wala yung t-shirt ko. Mo gyud oversize. Dagko? Dagko gila. Sukod lang nato ni guys. Tandi lang ba? Muda ni uso rin mga bata na. Uso pre, uso. Loose. Oo. Muna siya yung fit niya. Tag pila man tag 24? 24.90.
24.90, 25 na po. Mahal. Airisim cotton, mo rin ni klase siyang cotton. Ay, Na Airisim cotton. gusto kuan klase of fabric ba, fiber. Kanino? Sikat po ng Uniqlo sa kuan pre, kaning ilang cotton nga kanino Supima. Nice po na siya. So, balo na rin ko kung natay kwarta. Diri ra ko mo anhi di ay. Ay nakabutang diri kayo free. Kani nga magasin. Ambot og free ba jud ka or mopalit pa ka usa ni siya ma-free. Silang Janet na po nanonood dito sa Uniqlo guys. Kami na po ni Pauleg bantay din ng Lucas. Ano guys siya oh. Oh, kuan ra baro kaning Mayo de 5 kuan no kanang sa mga Mexican mga kuan no. Pesta. Pista na nila. Mao day bot pasabot ng Mayo de 5. Mo sa nasa mo ha? So mag-celebrate gid sila na. Celebrate, eh? Maganda-handa gid sila. Ambot lang ka dire sila pero kay dito sa Cusco daghan kay nagkuan. Nagkuan sila pre na sa kanan na. Night taste nga kuan ba? Mga kuan may Mexican food Taco, na. charon. Oo. Pero mag-celebrate ko sila eh. So karon guys, kinahuman namin si Lucas dito dula-dula. And nag-explore mi dire sa kuan pod. Ilang second floor. Diri dapita, muna ilang mga kuan dire. Food court kanan nila. Dako po rin siya ng mall guys. Ano sa man ni Pop Mart? Mahal kayo. Oh. Pila? Mahal din, 359. Pop Mart. Pero Di barato ko rin kanina hinaling nga klase yung mga ano. Katong mga kuan. Pila na? Kung hinanak ang jet ko. Wala may kuwan. Ano din mga note ko. mga koleksyon ni Jed Madela ba? Space Molly. Punta pa na. Try me direct sulod guys sa mga ikuan. Pop Mart. Pop Mart action figures. Kato man itong mga kuan mga box. O kato ni pamutang sa mga bag bitaw tong yung sikat. Oo. Tag 22 ang isa. Aning kuan. Pila ang dako pre? 2,000. Iyaw wag nong no. Presyo. Yayay pod. Pati 1,000. Oo. Kani ang ganahan. Kani niya. Kana mo sana. Skull Panda di ngalan niya. Squid Game. Oo. Ay oo. 456 oo. Yan tong kadala. Space Molly. Modern. Nga po rin si pakapin na ni Deo. Maadik, makaadik lagi na siya. Start ka. Si Condre si Tony Chopper. Pero labubo siya. 314. Mo nito ilang mga kwan, di ba? Mystery box. Tag 13.99 kaning isa, Skull Panda 19. Yan ni Skull Panda gyapon. Dako-dako siya, 39. Kato man si ko ano? Itong Lonely Boy, tingnan niya. Oo, katulong ni. Aray, Hirono. Oo, Hirono. Sa 19. Wapo. Pwede man pre, balik kay isa kay nani oh. Sa ka-box. Mystery box na isa. Oo, nani niya sulod. Tag 19 buok. Kung kumplituhon nimo, kumpleto guro nimo kuha tanan pod. Wa guro ibalik ani ay.
No? Dahil po niya nga ano, hirunog ya po. Indot no? Nice ba? Ganahan ko, wala na nila. Mo din ni best seller nila nanay kadag ko. Karon guys, kay padulong nami sa K-Town Korean Barbecue and Hot Pot. Hot fat. Ay medyo gutom naman. Magkuhan mi guys, early dinner. Kay next week, kuhan naman good guys, kaning Happy Mother's Day ba. And karon na namo i-celebrate. Go past this light, then at the next one, turn right. Ang mga i-advance guys kay duty man good sila ng kuhan good. Duty si LG no? Off man, pero one day off rather At the than light, one day turn off. right onto Roseville Square, then take a slight left turn into the parking lot. One day off ramangod sila guys. Munang karon na lang i-advance na lang nila og kuan celebrate ngaon mi sa gawas. Yes, You've entered Lucas. the parking lot for your destination. Abot na mi guys, na nami diri sa parking lot. And diya pi mga on guys oh. K-Town. What? Unsa may style diha, it all you can? Murag Asahi. murag ka na siya usap sa national. There's a flag. water. Hello guys! Adios! Naghilak naman po niya mong palanggang gwapong Lucas. So karon guys, kayo man naman may pangaon dito sa K-Town Barbecue. Dayon magpahilis mismo gikaon no kay ubay mong gito siya kay murag anli ba. Ari jud kay mura anli gyud. And adto mi sa park sa Royer Park. Mag suri-suroy mi dito. Oh, just pee, just go ahead. Because you're wearing a diaper, let's change your diaper later too. I'm on your grocery unit. Grocery outlet. Grocery outlet. Grocery lit. Ako dyan basa dyan, grocery unit. Sinipay na ako. Grocery outlet mo to naman na sa kuan. Naman na sa Budisto. Hmm. No, go to Asian store game mo ni LG. Dili Oriental daw. Dagan kay kuno kay tindahan ng Roseville. Kuha po Roseville no? Dagan kay matindahan no? Then busy lang gid siya. Busy ko. Mm. Tao ko lagi diri. Karon guys naabot na mi diri sa may Royer Park. Among padula-dulaon si Lucas. Kay sige na siya gilak-hilak no. Murag giburingan na gid siya sa mo ang lakaw. And mo ni siya ang kuan diri guys. Ang iyang porma. Lili po mi diri guys. Kawa sa buso guys. Gani. Tas baktas ba? Nung 300 ay? Ay. Yeah. Yeah, I'm trying. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, sure. Yeah, go ahead. Okay. All right. That's cool. All right. Hindi ko ba na. May mo sila pre. Ako di jogi pa mana pre. Ako day.
Ga-practice ko sa unang wili-wili, wa gid. Nindot ang lugar, guys. Oh. Naik kuan diri, bay kanan. Pwede po ka diha maglakaw-lakaw. Diri po, napoy tulay-tulay. Nindot ang lugar sa Roseville po, guys. Napoy suba diri. Usa ka ni suba ano? Oh, guys, suba. Lubog sa uwan mga drone. Lubog yan. Kusog-sug, no? Rowing dire ba? Mupo na sa pikas, guys. Suba na dito, guys. Iabot dito diri, oh. Year 1983, March 18. Pag abot sa tuig 1995, guys. January 10. Diri kutob ang Six kuan. na, 6 flat. Oh, 6 flat. yo. Mga 6 kapin. Lapas tawo. Amo ko din niga. Donate diri dayo. So nagidi possibility mo taas gid ng tubig diri. Delikado ni diri, guys. Ngilngig kayo. Nya. Okay na. Sige, bye-bye. See you next week. Amping mga to uli. See you Nya, next uli week. nami, guys. Dili na may kutob niya tong vlog. Bye-bye. Bye-bye. Advance Happy Mother's Day. Advance Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. See you next week. See you on Advance birthday. happy birthday. See you next week na po, ha? Sige, sige, pre. Sige. Kayo ayo. Bye. So, dili na nikutob niya itong vlog, guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw, no? Pag-amping ang mong tanan diha, mag-amping sa midre. God bless ka na itong tanan. This is your boy, Aritoy! Alright. Bye-bye. Peace and we're out, guys.